Napabalhin na sa temporaryo nilang kapuy-an ang mga nasunugan sa Sitio Paradise, Barangay Look, Mandawi City. Subsub karon ang pagpanglimpyo sa eskwelahan, ngaghimong evacuation center. Ang detalye ni Nico Sereno. Puliki sa pagpanglimpyo kini mga personnel sa Clean and Green ug DGS sa Cesar Cabahog Elementary School. Napabalhin na ang mga fire victims nga nagpuyo kapin sa buwan na ang nakalabay. Apan daghan pa ang gikinahanglang malimpyo aron maandam ang dapit. Gawas sa mga basura, napondosab ang lapok human na bahaan ang parte sa eskwelahan. Disyembre 31 ang deadline sa mga residente kay gamito na ang pasilidad sa pagbalik eskwela karong Enero 4. Gi-prepare jud ni siya kay as of what DepEd nga December 31 mi kutob amo na jud nang gikuan gipaningkamutan nga matransfer kita ng mga tao dito sa Norquez. Ang mga nasunugan gipabalhin temporaryo sa Norquez Park. Nabahin ang 140 ka mga pamilya sa lugar. Ang katunga anaa sa enclosed area nga nagsilbing COVID isolation facility kaniadto. Dunay daw cubicle o kurtina nga division sa matag pamilya nga niokupar. Gipagamit sab sa mga nasunugan ang mga katre sa pasilidad kaniadto. Apan ang uban nga mga nasunugan nga napauwahi pagpabalhin sa dapit sa mga modular tents ra sa grounds na pahimutang. Kadaghanan ng reklamo sa ilang lisod nga sitwasyon. Gikinahanglan pang atupan ang ilang tent ug lisod ang kahimtang kun muuwan kay mutuhop sa ibabaw mubaha pagyud kuno sa ubos. Sa ibabaw matrapalan. Ang sa ubos ari man sa diri mulatay di basa ang amo mga gamitanan. Nga basa. Oo. Ang bugas na siguro nga gihapinan nagtrapal. Ang uban nga basa na nay ang lubot sa karton. Matud sa presidente sa association, nahibaw na sila sa sitwasyon ug tukion nila kini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.